Kasulog sa gingharian ayaw ko disbin sa iso kay i-block yun ang ako nga live muna nga dili pwede isoon nga atong i-continue ang atong pag-live karon kay automatic yun sa Facebook mugamit ng English i-block na isoon muna nga kanunay nag-resume ang atong programa muna akong i-islan o Bisaya nga awit ang atong programa nini nga dapit sa kahapon. Once again, maayong hapon ka na itong tanan sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 mga ayo ko kisbin sa kaninyong tanan naminaw karon sa ato nga adunay gitawag nga kakulian kay i-block yun iksoon dili gyud siya pwede iksoon nga ato nga ipadayon sanglit. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi na Pastora Emily nag-share usab sa ato nga programa o sa tanan nga na minaw karon sa Shine FM 95.3 unang akong iusom iksoon ang sitting sa ato sa programa kinigong Facebook mga igsoon kung sa violation nimo automatic yun ka nga gidakan o hatagan nila o pahinumdom. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3 muna nga padayon kita mag-igsunan diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa iyang mga tinun-an kung kamo nagatong nahigugma ko inyong tumanon ang akong mga sugo ug sa langit kamo makapuyo ang tanan na tungod na kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo kay kini mao tibok na katungdanan sa tao sumala sa gisulti sa Ecclesiastes 12:13 tumanon ta sa atong pagpaminaw sa mensahe Ginoo maayo ko dispensa sa tanan naminaw sa Shine FM o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live kay doon na tayo violation nga nahimo sa ato nga pagpa-play sa mga music na mga English ato nga patalinghugan ang mensahe Ginoo dinhi sa mga Santiago kapitulo 4 igsoon sa diha nga doon lagi mga violation igsoon maglison gyud sulod ibin ang mga viewers sa Facebook Live kay i-block man una nga akong giusop ang sit up ato nga gi-play igsoon ang mga Bisayan nga mga awit makalangit. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban ining taknaon lapit sa kahaponon nga gihatag sa Ginoo. Wala nga dili sabta maka focus anak igsoon kay maunay say rules and regulation nga angay usab nato nga sundon. Nausahay ang kalibutan sa diha nga maka-violation ang tao sa atubangan sa Dios doon ang ipahinumdum ang Ginoo. Sa kalihukan pa lamang gani ibin sa ato nga buluhaton kung makabayolita sa Facebook Live kung sa may ilaha nga kalisiya dapat binisab ka musupa ay may posibilidad man nga ato nga hinimo dili isab epektibo ba ano man automatic pinakigsoon nga mo block yun ang Facebook Live kung makabayolation ta sa ilaha nga kalisiya. Una nga hangtod na'y kinabuhi, hangtod na'y kuso ato gid siya nga pasalamatan. Labi na sa tanan karon na nagwa sa Facebook Live sa Luzon, Visayas, ang Mindanao
Ini nga tap na og dapit sa kahaponon nga gihatag sa Ginoo. Atong pagkatun-an ang mensahe sa Ginoo nga nagahisgot og pakighigala sa kalibutan. Dili sayo kung ikaw Kristohanon makighigala ka sa kalibutan. Apan dili maoy rason sa diha sa imong pakighigala ikaw maoy madala sa kalibutan. Amen ba? Dapat kung makighigala ka sa kalibutan, imo silang mahimong higala pero ipakita ang tinuod nimong pagka-Kristohanon. Dili kay ikaw Kristohanon, mahimo ka dili Kristohanon kay nadala ka sa kaliyukan sa kalibutan. Mao nga ato kining basahon igsoon gikan sa kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto gayud kini sa 10. O niya ato kini nga kuan og akong pagtulunan ini nga pagpangayo. Kay usahay magud ang tao mangayo siya nga labaw pa sa iyang kapasidad. Mangayo ang tao nga dili niya kaya nga ibig sa iyang kaugalingon, dili niya kaya nga kaputon. Mga usahay ang tao mapakyas ko. Kunya ang tao dunay pa plano nga ang imong plano dili inline bas Ginoo. Mao nga ang kasulatan igsuon ng ingon nga ang imong plano, ang atong plano dili sama sa plano sa Dios. Mao nga dunay mga tao nga mapakyas kung ang dili nato na ikaguol. Dunay mga panahon nga igsuon nga posidir ka sa imong desisyon pero ikinahanglan magagad ka sa Ginoo. Ulo nga kaisunan ikaw ug ako dunay kagawasan diya sa mga planong tinguha. Siyempre buhi pa ta na amagyutan ni anak nga mga pangandoy sa kinabuhi. Lamang ikaw ug ako maghulata magpaabot ta sa desisyon gayon sa Ginoo. Dili pwede igsuon nga tanan natong ipangayo atong gusto nga makabot ba. Dunay mga panahon mga kaigsuonan na dunay mga butang gani nga dili ka mangayo mao Hinuoy moabot nimo. Dunay mga sitwasyon nga moabot ka nimo nga wa nimo dahuma nga makaingon ka wa man ako ni dahuma. Mao na sa giingon surprise. Mao nga mas nindot pa nga imong paminawon nga ma-surprise kaysa dili ka ma-surprise ba. Mao nga ang Ginoo kanunay nagsurpresa kanato. Sa iyang pag-uban, sa iyang pag-uban, even gani sa atong inanlaw nga panginahanglan, kanunay tang gisurpresa. Dunay mga panahon mga igsuon ikaw ug ako naa sa gitawag og hagipot nga mga panginahanglan ilabi na sa financial. E normal man na sa kalibutan. Matod pa sa gitawag og dunay mga sambingay mohupas mangani ang dagat. Unya ang dagat na igsuon lunar ba na panahon nga kada adlaw o gabi depende sa sitwasyon muhupas muhunas yun na sa takna nga sila muhunas. Di ba? Ang dagat na igsuon sa takna nga mutaog sa na. Ang atong kinabuhi, ang atong sitwasyon dili sa nang higayon nga naakas living na naas nindot na kahimtang. Mao nga sa panahon nga kita anaas taas nga kahimtang dapat magpabilin ta nga kanunay maayong makikrelasyon sa itong isig ka tao. Mao na gyud na igsoon. Mao nga kini ato nga mensahe na ato kini nga paambitan dinhi sa Santiago diri na tas kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 10 ingon diri pakighigala sa kalibutan kung sabay hinungdan sa inyong panag-away. Di ba? Kung sa may hinungdan sa panag-irgo sa tao. Kay kung ang tao adunay hinungdan, manag-away gud ang tao. Kung sa hinungdan sa panag-away, ikaw ug ako nagkalain-lain man nga prinsipyo baruganan.
Kay kung ang matag usa nato pareha o paruganan, pareha o prinsipyo, wow, makasinabot ang tanan. Ibin gani managsuon, ibin gani managkaluha. Atong kuhaan o ilustrasyon ang kinabuhi nilang Kain o ni Abel. Sila mismo managsuon gyud sila kay pareha man sila amahan o inahan. Apan unsa may nahitabo sa managsuon? Di ba nagkabangin? Di ba may kalas o kinabuhi? Mao nga niining mga panahon na karon, dunay mga sitwasyon o kahimtang asama ni anak. Nga ang amahan batok anak, anak batok amahan, igsuon batok igsuon, silingan batok silingan, magtotoo batok magtotoo, labi nagmulaban o title sa simbahan. Apan kung diha sa balaang kasulatan, pareha ang atong katuyuan, mao nga ang paghimaya lang gyud si Ginoo. Simpre, pareha og tumong, pareha katuyuan, magkausab gyud ang tanan. Mao ra man ay atong gikinahanglan sa kalibutan igsoon. Mao nga niini nga dapit utak na sa kahaponon ako kining basahon sa unang angkan. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagpingking? Dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagasumpaki sa sulod ninyo? Kini bitaw nga ato nga katun-an karon usa kini ka panag-ingnan sa akong kinabuhi igsoon. Dili ba nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong manag-iya sa mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. O diba? Buot ang tao nga mupatay, tungod kay dili lagi kaangkon sa iyang gusto. Dili lagi matuman ang iyang kagustuhan. Imo-ingon na lamang ang tao, mapay patyo na lamang nako ang tauhan. Sama sa gibuhat ni Kain o ni Abel. Sa diha nga iyang nakita nga wa dungga ang iyang gihalad ngadto sa Dios. Apan pangutana ko igsoon, kinsa man tong sa? Ang sa ato nga igsoon, sa gayud kato ni Kain. Dubli ang iyang sala ngadto sa Ginoo. Unang-una, wa siya mutuman sa sugo sa Dios. Wala niya buhata nga ikalipay sa Ginoo. Pinaagi sa mga paghahalan, pinaagi sa pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Siyempre na igsoon ang Dios wala motubat sa mga tao nga sama niya. Mao nga ikaw ug ako sa atong pagpangalaga dunay mga panahon nga makapangutan nata. Ginoo nganong wala man ko nimo tubaga? Mangutana lang sabto. Ato pag-isunod ang kabubuton sa Ginoo. Matod pa sa mensahe sa awit, tawag sa pagkabalaan. Kanunay nagulat ang Ginoo kanimo kanako mo kita matinod anay nga balaan sa iyang atubangan. Kaysa diha nga ikaw mabalaan, simpre mahimot-an kas Ginoo sama kang Abel. Niabot man tingali sa punto nga si Abel gikabsan sa kinabuhi nga alang-alang nga kamatayon ba? Kato siya dili man to siya hinog nga kamatayon nganuman, ipatay man siya siyang igsuon nga mao si Kain. Unsay nahitabo sa kinabuhi sa duha ka managsuon, gitawag na as kasina. Ato ning padayon sa pagbasa igsoon. Aron sa panahon nga ikaw maka-encounter niini, aron sa panahon nga ikaw mahibalag niini, ibin sa imong kaugalingon kuno na magay kasina. Doon naman kay kayugot sa imong isig tao, ayaw na padayon na igsoon. Kay maunay usa nga dalan taytayan paingon sa kalaglagan sa matang Kain. Ato ning pasahon pagpadayon. Matod pa diri sa dos, gusto kamong manag-iya sa mga butang. Unya, niingon di, o kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. Ingon dire, gikaibgan kamo pag ayo apan, may gikaibgan kamo apan wala ninyo kini makuha. Busa nagigpingkil o nag-away kamo. Maunay nahitabo kang Kain o kang Abel.
Apan ang Dios maigsuon do nagi say instruction sa duha ka managsuon, pinaagi sa balang kasulatan aron ang Dios mahimot nilang duha. Sa sitwasyon o kahimtang sa atong kinabuhi, duha lamang yun ang ato nga kahimtang. Kahimot-an tas Ginoo o dilit ang kahimot-an sa Ginoo. Mao nga ikaw ug ako mangutana ta igsuon nganong wala man ko kahimot is Ginoo. Mao nga atong eksaminon ang atong kinabuhi. Lord, unsa may akong pagkulang kanimo? Unsa may akin akong buhaton nga ikaw mahimuot nako? Nga sa panahon sa akong pagpangayo kanimo, nga sa panahon sa akong pagpangaliya kanimo, imo kong dunggon. Si Salmista David mga ekson kanunay gusay nagpausis sa siyang kinabuhi. Ulo mga kaeksonan ang lintungan ay manggod sa taos kalibutan, kana bang dili mo dawat pagsayo, labi nagnaana sa taas nga posisyon, dili na sa magpakurihir sa ubos nga katungdanan, kay maulag naana sa taas nga katungdanan. Hinungdumi mga igsoon kitang tanan managsuon atubangan sa Dios. Sikrito nga pamaagi, sikrito nga mutubo ta sa pagpangalaga, dapat ang Biblia magpakoreksyon. Maura na igsoon. Kung unsa may angay natong buhaton aron mahimot ang Ginoo, di atong buhaton aron siya malipay. Maura man. Ikaw bana o asawa, unsa may angay nimong buhaton para sa imong bana? Unsa may angay nimong buhaton para sa imong asawa aron malipay usab ang imong asawa? Aron malipay ang imong pamilya, aron malipay ang imong mga anak. Mao dapat igsuon do na kay buhaton, dili lang kay moingon ta nabitaw Ginoo. Yes, naay Ginoo. Nya kumusta man? Kay naa may Ginoo, ato bang gituman ang iyang kasubukan? Ato ba siyang napahalipay? Ato ba siyang gitahon? Ana ra na igsuon. Mao nga ato ning basahon pagpadayon. Ingon dire, og sa diha nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Mao nga kung mapakyas ta igsuon, nahibalo na ang Dios ni ana kanang wala ka magmalangkoson. Mismo ikaw og ang Dios lay nasayod niini. Anong napakyas ka, matud pa sa Biblia, igsuon ang Biblia mo'y atong patugaanon. Dili ako, kundi ang Biblia. Matud pa diri sa 3. Kay lisod man mga igsuon kung mismo ang mga alagad sa Ginoo, maoy mo desisyon sa tao. Lisod, dili pwede nga ikaw mudjat sa imong isikataw na wala ka nagbase sa kasulatan. Ingon diri sa 3, og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Kanang lawas nung kaibog dili magyuna malikayan sa tawo, kay buhi pa man ta. Dili pa man ta mga espiritu. Ayaw kung ina maigsuon nga dunay mga pastor o mga pastora mo mga ni daghan kay matintal, daghan kaing mga pastora, mga pastor nga natintal, kinaalagi kaibog. Pero dihas kaibog mga kaigsunan, diha ka masukon kung tinud-anay pagtud kang alagan. Ayaw kumpiyansa anuman. Kay ang tao mga igsuon, kung muabot na siya una-una ang kaibog, musantok na suna-una ang pagpakasala. Hello, tanawa ragod si Adan, tanawa ragod si Eva. Sa diha nga nakakita siya sa mao nga mansanas nga nindot kay kanon, wa ko siya kapugod. Pero doon ay balaod ang Dios sa pinakaunang tao sa kalibutan. Ningingon ang Dios kanila, tao, makakaon ka mo sa bisan unsa. Ining kalibutan na mangingsuon, dili o dili ka makalikay sa tentasyon. Apat timanin, kung naakas Ginoo, makalikay ka, kay naa kay Kristo na nagkupot sa imong kinabuhi.
lamang dapat imong likayan. Ang tentasyon nga igsuon mutungha gyud na sa tawo kay sulayon ka kung tinuod pa ka nga iyahang katawhan. Mao nga sa atong pagkakristohan nung dili tanang panahon nga way pagsulay moabot kanimo. Lamang sa diha sa imong pagkakristohan nung mintras buhi pa ka napuno tas mga tentasyon nining kalibutan. Apan kung dunay kulong sa imong kinabuhi, dili ka kayang madala sa tentasyon kay naamay Ginoo na may mensahe nga mopahinumdom nimo. Mao nga kini nga mao nga bersikulo nga atong ipaabot sa matag usa dako kay ning kahimuan. Kay dunay mga Kristohanon daghan kayong mga sayo. Kay mao lagi na. Muingon naman na igsoon na abitay Ginoo pero wala man mulikay. Di ba? Kana nga rason na igsoon ato nang masayran sa tupa imong gihatagan og problema ang Dios ni ana. Imong gitugangan og kabug-at ang Dios. Kunya moingon sa ang tao igsoon, Dios man siya. Di ba? Wa magitay lusot bisan usaon kay ang tao adunay rason na maginay rason. Pero ang Biblia na igsoon nagtug-an kanimo o kanako aron ikaw mahimo kayo nga matarong sa iyang atubangan. Dili sa pwede mang kaigsunan nga sa imong kinabuhi pure na gyud kang totally matarong. Di makapamakagsak ta. Ulo taning kamuti sa matag panahon, sa matag oras, sa tibok nimong kinabuhi nga matarong gyud ka sa katubangan ni Ginoo. Lamang igsuon do na gyud kay buhaton. Dili ta magsalig nga gipakamatyan na tas Ginoo na namatarong na ta sa iyang pagpakamatay. Hinumdum na yung mga igsoon sa panahon sa paghukom. Ato bangon nato ang tanan natong nabuhat. Ingon diri igsoon ato ning ipadayon. Tris, og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang iniwang tuyo. Nangayo kamo lamang sa pagtagbaw sa inyong kaubalingong kaibo. 4. Malugibon, ingon diri mga malugibon, wala ba kamo masayon nga ang higalas kalibutan maoy pakig-away sa Dios. Ingon diri, kay kadtong buot makighigala sa kalibutan makig-away sa Dios. Ayaw ninyo una-una nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan, ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa mga nagdilaab nga mga pangandoy. Ang espiritu sa Dios una sa tao dili na siya, wala niya nagdilaab ang mga pangandoy nga tawhanong pangandoy. Kasumpati doon na igsoon. Siyempre, lahi ang kalibutan nun, lahi usap ang langit nun. Maumagani ang atong lawas, kanunay ning nakik-away, diha sa lawas nung panginahanglan, o diha sa espirituhanong nga panginahanglan. Kaya dili man mahitabo mga kaigsuonan, nga kanang duha imo nang papuyon sa imong kinabuhi. Dapat mo pilit gud ka niya anang duha. Kaya dili man pwede mga igsuon ang imong pikas nga tiil tuas impierno. O niya ang imong pikas nga tiil tuas langit. Kung sa may mahitabo nimo, di mapikas ka. Makapagandoy, makapadayon kahakas pagpanaw sa pagpangalakan. Di ba dili? Mao nga mo pilit gud ka aron ang imong tibuok nga lawas gikan sa imong lapalapa ngadto sa pinakaalimpulo usa ang imong tumong diha sa pagpangalagan sa Ginoo. Mao nga dili ta pwede nga manigurado kaysa man ni ana nga kahimtang nanigurado man ang tawo. Moingon man ka nga pwede rin na pastor ari sa pos ka kalibutan kani akong pikas nga lawas. O niya sa panahon nga igsoon, o sa may mahitabo na to, di mapikas ta. Mao nga, dapat mo desisyon ka,
nintras do na kay panahon. Ang Biblia nagtug-an kanimo kanako aron kita mahibalo sa kamatuoran, aron sa ingon nga moabot nato ang gitawag og pagsulay, mga tentasyon sa kalibutan. Dili na ka basta-basta mananingan. Na maki-insaktong desisyon, na maki-insaktong katagos kalig-on nga makaatubang sa bisan unsang kahimtang sitwasyon nga moabot kanimo. Relax lang yung ka-igsoon. Mao nga sa imong pagkakristohano nagkalain-laing pagsulay nga moabot nimo. Na mga pagsulay sa kawaladon, na pagsulay sa mga balatian, na mga pagsulay sa tag-ugot, na pagsulay even ang imong pamilya mo mosulay nimo, even ang imong bana, ang imong asawa, ang imong mga anak. Mao nga ikaw ug ako matag-usa nato kanunay kining mangandam. Dili ka garantiya pastor man kag pastora man ka, apostol man ka o pangkitan ka magwawali sa tibok kalibutan. Awa na kay pagsulay nga moabot nimo. Ang kasulatan igsuon kanunay gining nagmaymay nato. Aron pahinumdom ka nato aron kita sa panahon nga naata sa gitawag og alanganin nga kahimtang. Wow, magkapantay na ka-igsoon, makaimo na ka ay dili ni sa politik, ay nakabasa na ko ani. Diba? Ato ning ipadayon sa pagbasa. Ingon ang 4, maluyipon. Wala ba kamo masayon nga ang pagkihigala sa kalibutan maoy pagkig-away sa Dios? Kay katong buot makigigala sa kalibutan kaaway sa Dios. Ayaw ninyo una-una ang walay hinungdan. Ang giingon sa kasulatan, ang Espiritu gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa mga butang, puno sa nagilaab nga mga pangandoy. Kuna ako kay Espiritu sa Ginoo, diha na nimo aninaw ug makontento ka na kung unsay naa nimo karon. Mudawat ka na kung dunay mga panahon nga wala, dunay panahon nga wa kay sudan, dunay panahon nga wa kay kasabon, dunay panahon nga wa kay bugas. Abang di man ihantod karon nganong buhi kamantang tanan. Lamang may igsoon dapat atong sakto ang sa panahon labi na sa panahon sa kawaladon. Kay mao man ibugat nga rasyon sa tawo. Moingon man ang tawo, imbis nga nangalagad ko Ginoo na purtoy maningon ko. Imbis nangalagad ko nga matinud-anon Ginoo, nangawala naman hinoong mga butang. Di ba? Kana siya nga sitwasyon, gitistingan ka lamang igsoon kung masakitan bagdas mga butang nga nawala nimo. Apa sa diha nga imo lang kining ikalipay, dunay mga butang nga mupuli ni anak nga mas labaw nga mga butang nga imo ang naangkon nga nawala sa imong mga kamot. Anak lang. Lamang mga kaigsunan dunay mga sitwasyon na dili makadawat gud ang tawo. Nganuman, tan-awa ra gud ang atong gibasa. Nganong wala hatagi ang tawo sa iyang gipangayo, kay dili man maayo ang iyang una-una. Nangayo man siya aron lamang makaangkon sa kaharuhay o sa kalampusan aron kay duna siya huna-huna na dili maayo. O di ba? Kay dautan man ang inyong giuna-una, mao nga wala kamo hatagi niini. Mao nga sa atong kinabuhi nining kalibutan na duna nay mga panahon nga sitwasyon dili katagaas Ginoo kay ang Ginoo nasayon naman ni. Sa kinabuhi sa duha ka managsuon nga mao si Cain o si Abel, naagoy ipabuhat ang Dios. Mao nga dili to ang ayang unta nga mumahay si Cain sa iyang igsuon ngadto sa Dios niadtong panahon kay siya naaman niya ang sala. Naaman niya ang hinungdan nganong wala siya kahimot isa Dios. Amen ba? Ikaw ug ako kung dili ta kahimot as Ginoo, mangutana ta dayos Ginoo, Lord, unsa may akong pagkulang kanimo? Usa na siya kapamaagi nga ikaw may saludar sa Dios. Lord, unsa pa may angin akong buhaton Ginoo, aron ikaw mo patalingog nako.
Dili kay sa panahon nga naanatas kalisod ato na Hinoong mahayan ang Dios. Ato na Hinoong pagkasakon si pastor ag si pastor. Ato na anong pagkasakon si sister sa imong hinungdan nganong na inaana ang atong kinabuhi. Dili pwede maigsuon ang imong sala, ang imong sayop, imong ipasumangil sa uban. Kay mismo kay ikaw may kabuhat ni anak. Hala sige ato bangin. Hello. Ang mga lagad sa Ginoo way hunong pagpahinumdom. Way hunong nga pagpaawit sa mensahe Ginoo sa angay natong buhaton nining kalibutan. Kay buhi ka man ta. Mao nga dili sab nato pwede nga atong kinabuhi nining kalibutan na lunlon lang sa espirituhanon nga mga butang. Kay kung atong nang ibutang sa atong una-una mga lagad tas Ginoo puro espirituhanon nga bahin unsa may atong lawas. Dili naman ta mga espiritu. Dili na matapatay. Dili matapatay iso na kinahanglan man atong lawas. Mao nga gikinahanglan ang atong kinabuhi naa sa gitawag og balance. Lamang mga igsoon diha na masukod kung tinud-anay butang mga lagad sa Ginoo sa panahon nga ikaw anaas kadagaya. Asa may imong pilion? Asa may imong unahon? Kanunay sa imong kinabuhi mga butang ba o ang tag-iyas mga butang na naangkon nimo karong panahon. Ato ning ipadayon sa magbasa. Ingon diri igsoon sa 6. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa sumala sa giingon sa kasulatan. Kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapailogon, mapauksan. Sa kasaysayan sa kasulatan nga ato mangipaambit, dili mo hatag ang Dios ni adtong mapahitason. Mao nga kung ikaw karon naa pa ang kinabuhi nga mapahitason ato nang hinahinayaw putol. Unya dili na takamahay ni ng pastora, dili na nakamahay ni pastor nga nahitabo nato nga wa tatagai sa ato ang gitinguha kay do na may panahon nga nabuhat man nato ang gitawag nga kinaaya pagpaka mapahitason. Di ba? Ang Dios igsuon dili gyud siya mopiyal ni adto mga tawo mapahitason. Dili siya mopiyal labaw sa tanan sa katungdanan para si mayas Ginoo sa tawo mapahitason. Mao hinungdan nga mapakyas ang tawo. Dili rason nga pinaagi ni pastor na pordoita na pobrita wala nato matuman ang atong ipangandoy. Dili na mao insaktong solusyon. Lamang naa nato ang sayop mga pinangga. Mao nga sukad sa atong kinabuhi kanunay natong usisahon, Lord. Unsa may angay na kong buhaton aron ka malipay, aron ka mahimot nako. Unsa may angay na kong i-change, unsa may angay na kong buhaton ipag-o pag-uhon sa kong una-una. Mao nga kanunay natong usisahon o eksaminon mismo ang atong kaugalingon. Dili nato eksaminon ang sitwasyon o kahimtang sa uban kay matawag man tag namantay na tas uban wala ta nagbantay sa atong kaugalingon. Ato ning ipadayon igso. Ingon ang city, busa magpasinugdanon kamo sa Dios. Ingon diri sukli ninyo ang yawa, mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Wala na bagyo nag-ingon nga ang Dios muduol ngadto sa tawo ug una. Wala na bagyo nag-ingon ang Biblia nga ang Dios pay mo saludar nato ug una. Kinsa man ko sa iyang atubang. Abog ra ka, abog rasab ko. Yuta rata, yuta ko, yuta ka. Kitang tanan yuta kita gikan. Kinsa man ta siyang atubangan. Mao nga sa diha nga moabot nato ang sitwasyon nga lisod. Dulo nato ang Ginoo. Lord, tabangi ko, pasabta ko, tagai ko o pamaagi kung usaon ako pag lingkawas ni ining tanan. Diba?
Ingon dire igsoon, duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Nag-ingon ang Biblia igsoon, duol kamo sa Dios ug ang Dios moduol kaninyo. Wala nag-ingon ang Biblia nga ang Dios mo'y moduol ug una sa tao. Musamot og kagarbo ang tao. Musamot og kagarboso ang tao kung ang Dios kay moadto sa tao. Maumagani ni ingon si Jesus, wala kami arang mahimo kung wala ako kaninyo. Wa mi tay arang mahimo. Kana nga bersikulo, kana nga pulong bukat guna. Kasagaran dili guna mabuhat sa tao. Nganong man, mas unahon man ang mga butang kaysa tek-iyas mga butang atong gikinahanglan. Timan ininyo igsoon, timan anato nga sa diha nga ang Dios malipay nimo, malipay nato. Dunay mga butang sitwasyon nga dili na to dabhon nga makaingon ka na surprise ko niini. Wow. Mao nga salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastora Imagine sa pagpaambit sa atong nga programa niini nga dapit sa kahapon. Matud pa diri, duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, daw unsa may atong buhaton aron kampante ka nga moduol ni Jesus. Maghinulsol sa atong mga sala. Dili kay mo ato sa tagsimbahan, mura ko tagsikinsa na lamang. Wala tay respeto sa mga alagad sa Ginoo. Wala tay respeto sa mga magwawali. Wala tay respeto sa nagwali. Kung wala tay respeto sa magwawali, labaw satan, wala tay respeto sa Ginoo. Sa imong pagtungtong sa atong pagtungtong sa balayng alampuanan, hinumdumi mga igsoon ang simbahan, maunay dapit nga balaan. Wala gipundar ang simbahan aron lamang pasipadan. Ibin gani sa tanang mga butang sa simbahan, balaan na. Tinuod din. Bisan unsang organisasyon, kung wala gani disiplina ang mga music team o unsa pa diha, ibin gani mga gamit sa simbahan, abusaran. Hello. Bisan asa na organisasyon, mao nga dapat ang mga music team na apoy pulong o minsas Ginoo. Amen ba? Usahay mapakyas ang tao igsoon sa tinguha. Ganuman, ibin gani sa mga butang para sa himayas Ginoo, abusaran man gani sa tao. Musalig kaha ang Dios, musalig kaha ang imong isikat tao. Sa mga butang nga gisalig nimo, gawa ka kasaligi sa mga butang. Ana na igsoon. Mao nga sa atong kinabuhi nining kalibutan na dunay daghang kapakyasan. Dunay mga panahon nga igsoon, imong mahayan silang pastor si pastora. Imong mahayan si sister si brother. Kay mauni mauna. Apan naani mo ang sayo. Ayaw ipasumangil ngadtos uban ang imong kasalanan. Kay musamot ka na mahimong makasasala at tubangan sa Ginoo. Ako mga pagdasig sa matag usa, kung unsa may anayan nimong usbon mismo sa imong batasang kinaiya, usba na nga igsoon. Mintras doon na patay panahon. Apan kung garbo gani maghari sa tao, posibilidad nga dili na siya kapaubos sa iyang isigata. Tinoo dili. Labi na sa taas nga mga rangko, moingon man na, taas na biya kong rangko, kinsa man mo. Namang kos insaktong trabaho, ako may hit. Moabot sa punto sa tao magpasigarbo na lamang. Kung dili niya ikapasigarbo ang Diyos sa iyang kinabuhi. Mao nga manghinaot ko sa matag usa nga naminaw sa Sen FM 95.3 sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Kung unsa man ang kahintang sitwasyon nga inyong naabot, pasalamati ang Ginoo ni Ama. Kay kanang tanang gikan nas Ginoo. Wala tay angayan nga ikipasgarbo bisan unsang butang atong naangkon ini kalibutan.
Ang atong mensahe karon nagtug-an nato, naghagit nato sa insaktong proseso o pamaagi sa Dios mga pinangga. Ato ning basahon pagpadayon. Ingon diri sa city, busa magpasinugtanon kamo sa Dios. Sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Ingon ang utso, dool kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hindui ang inyong kasing-kasing, mga tikpakarong ingon. Diba? Naghagit ang mao nga mensahe, ang pulong tikpakarong ingon mo. Mao man ay kasagaran mga sa tao. Tikpakarong ingon, dramatista. Dili mata dramaturgo iso. Dili madalag drama ang Dios. Dili madalag inaktor ang Ginoo. Kaya dili man salida ang atong kaluwasan. Nagpasiman sa atong mga binuhatan. Dili madalag inartista ang paghukom sa Dios. Dili madalag hilak sama sa atong gihimo. Sa panahon nga ikaw muhilak sa simbahan, nga pag-arong ingnon ka, ulo mga kaigsuonan, daghan kayo nga mga Kristohano nga grabe kay makabako sa simbahan, apan pagkaugma, lahi na usab ang gipakuan. Igsuon dili man sayop nga ikaw muhilak sa simbahan, apan siguruha nga imong paghilak ang presensya sa Ginoo nga nakapahilak niya. Mao nga daghan kay mga tao nga moingon maningala ba sa atong pagpangalagan. Usahay makapangutana sila, maulaw nimo simba diha. Kay dugay ninyo ginampo mo hilak mo. Sulay lang ninyo ang pagpangalagan ang Ginoo. Sa diha nga makasabot mo sa mensahe sa Ginoo, dili mo kapugong sa luha sa iyang pagkamaayo. Anak lang. Even si ginagmay nga pagsabot sa balang kasulatan, sulay lang ninyo ang Ginoo. Mao man gani igsuon nga dias Malakias 3:10, pasulay siya sa tao. Unang ang sa tao, bukat sa tao, kanang paghatag yung tithe sa simbahan. Nanuman, daghan man kayong rason ang tao. Labi na makadungog sa silingan, moingon man na. Si pastora ray maburot anak. Pila ka tawo nga muhatag og tithes pagkakwartahan. Usa sa ato nga nahalubilo, dili pa lang dugay. Usa siya ka unbeliever kani ato, nakiglantugi ko siya siyang asawa. Yung asawa saktog trabaho, o niya siya saktog trabaho. Nakadawat siya 100,000. Iyang giinang iyang asawa, ayaw kuwain ang ako ang 100,000. Kunlayhan ka, kanang imong sweldo, maunay ihatag kung ikapulo. Ni atong panahon na sitwasyon sa iyang pagkagahi, nagpagahi gud siya. Ning abot ang pagsulahi. Halos kada bulan, halos kada semana sila mag-hospital. Ang iyang 100,000 gikaon lang sa ospital. Igsuon, ang Diyos way nalilong kaniya. Mag-unsa man adunahan ka o kwartahan ka, apan ang imong lawas, dili na tungod sa mga balatian. Hinumdumi ang imuhang kinabuhi, labaw pa kay sa mga butang. Mao nga ikaw ug ako, kung maayo ang imong panlawas, pasalamati ang Ginoo. Kung moabot usab ang pagsulay nga moabot ang balatian, pasalamati ang Ginoo, ayaw mahayas siya. Lamang mga igsuon ang atong kinabuhi kanunay tagsugdon sa tubangan sa Dios. Mauto nga wa magid sila magkasinabot, wa gyud siya mosugot. Ang iyang asawa mao may nauna og convert o born again. Ang iyang asawa kay dako masagsweldo, ning hatag usab og 10% sa iyang nadawat nga 80,000. Pila man 8,000 ang yatag siyang asawa para sa mga bulaton sa mayas Ginoo. Siya wa siya muhatag. Sa diha nga tanto-tanto niya nga nasabtan ang kasulatan. Wow. Diha na niya na sinati nga tinuod di ay o dapat di ay nga tumanon ang kasubuan sa Dios. Muna nga dunay mga panahon na makahilak sa igsuon kay nga naman
Dili siya katuo ba? Sa diha nga nagmatinud-ano na sila bang nag-asawa. Ang iyang asawa sakto nagtrabaho, iyang anak dili na maatog hospital. Dili naman makasakit, wa na may sakit, wa na may balatian. Sa diha nga nakasabot siya sa pamaagis Ginoo. Wow. Grabe ang panalangin nga niabot nila. Mga pribilehiyo nga niabot kanila, igsoon, dili ordinary. Dili ginagmayng sildo nga maabot nila. Tungod magud ang tao kung makadawat og dakong kwarta o sika naman sa paghatag para sa Ginoo. Tanawa gud si Cain o si Abel. Si Abel kung imong basahon ang kasaysayan, si Abel nagkuha og pinakalabing anindot nga bahin og parte sa iyang abot para sa Ginoo. Samantalang si Cain nagkuha lamang og minantinil aron ihalad sa Dios. Dinumdumi kining atong gibasa karon igsoon. Gikan dinhi sa kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto gayud sa 10. Nganong wala kahatagi kay dautan man ang imong tuyo ug imong plano kung hatagan ka sa imong gusto. Ang Dios igsuon na hibalo ng daan. Nasayo na siyang daan kung kinsa ka sayang atubangan. Tingali si pastor, si pastora, si sister, si brother, wala katungkat sa imong una-una kay walay nakausisa sa kasing-kasing sa tao ug una-una kung dili ang Dios lamang. Hinumdumi mga ekson ang batag pulong matag sitwasyon na ay kahulugan. Ingon diri igsoon ako kining ipadayon. Matod pa diri igsoon, busa magmasinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa. Kay ang yawa may igsoon mao man gunay ang pamaagi man. Ug ang tao dili kasukol sa yawa, maabid gud sa yawa. Unsa may kinaiya sa yawa, unsa may iyang batasan sa yawa, unsa may iyang kahimtang. Ang iyang pag-aris kalibutan mao ang pagpangawang, paguba, paglaglang, pagsamok-samok, mao nay iyang papel sa kalibutan. Apan ang papel ni Jesus, ang papel sa Dios, mao nga ikaw ug ako dili mag-antos, lamang ang tao layhang mag-antos. Ikaw ug ako gawas nun nga dunay plano sa kinabuhi. Apan kung dili gani na nimo kaya sa imong kapasidad, ayaw puksa ang imong pangandoy na dili nimo kaya kaputon kay mao nay mohatag o kabukat, makahatag o kaluya diya sa pagpangalagan sa Ginoo. Dunay mga panahon, sitwasyon nga ang tao motalikod diya sa pagpangalagan tungod pinaagis mga butang nga naangkon sa tao. Ibin sa mga panahon na angay ta nga mupasidungog sa Ginoo, ibin mismo ang tibok natong lawas ihalad diya sa paghimaya ngadto sa Ginoo, ngadto na hinuon sa mga butang nga ato lamang talikdan sa malabot nga mga panahon. Matud pa ang minsay sa awit, nagpakamatay siya sa atong mga sala. Ikaw ug ako igsuon, tibuok kalibutan wa goy giingon ang kasulatan, wala ni higugmaan. Lamang ang tao lang wala mahigugma sa nahigugma nga mao ang Dios. Hinumdumi mga igsuon, ang pagpakamatay ni Jesus dili usa ka tao, dili usa ka pamilya, dili usa ka grupo, dili usa ka title sa simbahan. Ang iyang pagkamatay tibuok kalibutan. Ang ilustrasyon sa iyang pagdupa walay eksimting niya nga ikaw o ako ipasaylos Ginoo. Lamang dunay mga tentasyon gikan ni Satanas. Kay si Satanas igsuon wa ko sa ilain nga pamaagi, wa sa ilain nga mabuhat, mao ang pagsamok-samok sa imong pagpangalagan. Mao nga diha sa ministry, ibin sa Luzon, Visayas ang Mindanao, daghan kayong manag-irgo ibin sa sulod sa simbahan.
tungod sa prinsipyo baruganan sa tao. Apan kung ang prinsipyo ni Jesus mo'y maghari sa usa ka tao, wow, magpabilin man ang mapainobsanon, magpabilin man ang magpaminaw, magpabilin man ang adunay kontrol sa kinabuhi, magpabilin ang magpaubos. Kaya timan-in ninyo, bulahan ang magpaubos kaysa magpatas. Hinumdumi igsuon sa mga alagad sa Ginoo, daghang kay mga sakit nga mga pulong. Apan ang tinud-anay nga mga alagad sa Ginoo, dili ni siya magpaapekta nganuman. Malipay hinuon igsuon kay nakaambit siya sa pag-antos ni Jesus. Mao nga ikaw ug ako, maura gyud na sayo kung unsay pinulungan na imong dadawat sa imong bisig ka tao, sa imong silingan, sa imong hilagala, sa imong mga kaubanan, o sa bisan unsa nga imong ikahilig halubilo sa tanang panahon. Kaya nagkalain-lain man nga sitwasyon o kahimtang sa matag adlaw, bisan ang santa ipahiluna sa Ginoo. Ingon diri mga igsoon, matud pa diri, suklin ninyo ang yawa. Ingon ang 8, duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo nga mga makasasala. Si Apostol Juan, iya kung giprangkahan ang mga taong nang duol kaniya ni atong mga panahon sa pag-adto sa suba sa Jordan. Ning ingon siya, mga bitin, makaikyas ba mo sa silot sa Dios? Kay mismo si Apostol Juan ni atong mga panahon na nakabalo na sa kalihukan sa mga katawhan. Nga dunay daghang kay masupilon, daghang kayong tigpakarong ingon. Mao nga sa kalibutan karon ibig sa simbahan, daghang kayong tigpakarong ingon. Tigpakarong ingon nga balaan, tigpakarong ingon nga Kristohanon. Apan ang batas sa kinaaya, sukwahi sa balaang kasulatan. Igsuon atong angayan nga usisahon kanunay ang atong kinabuhi. Matud pa diri igsuon, hinlui ang inyong kasing-kasing. Pahinluan lagi ang atong kasing-kasing. Hinlui ang inyong kasing-kasing. Mga tigpakarong ingnon, J9, pangaguol kamo, pagkasubo kamo, paghila, ilisi ang inyong katawa sa hila o hudyaka sa kasubo. Muna usahay ang tao ni kalibutan na mapuno sa hudyaka, kalandrakas kasadya, apan pagkaugma guol na sa kahilayan egsoon, anak ron panahon na kamalipay, apan ugma problema na kay nahutan ka na kwarta. Ibin gani sa financial igsoon, ikaw na maglisod pagkahuman sa imuhang kalandrakas o gudyaka. Nanuman, pinaagi sa lingaw-lingaw sa kalibutan, nalingaw man ka. Apan wala ni mo damhawa na day kay kwarta. Kinsay magproblema, ang imong barkada or ikaw nadalas barkada. Hinumdumi lahi ang barkada, lahi ang higala. Kay ang higala, ang tinuon nga higala mao si Jesus. Salamat sa Ginoo sa mga mensahe, although dili na ko mabasa ang inyong mga comments. Ako lang ning i-reply, ibasa, i-review ang tanan ninyong mga komentaryo. Tungod kay doon na tayo violation sa Facebook Live kanina sa paggamit o mga English nga mga kanta. Ingon ang Jess, pagpaubos ka mo sa atubangan sa Ginoo o payawon ka mo niya. Diba? Kinsa ka ito magpaubos sa atubangan sa Ginoo, tanawa ragod si Abil o si Cain. Si Abil maigso o nagpaubos siya sa atubangan sa Ginoo. Ang illustration sa kinabuhi ni Abil, dapat ato siya wa ang panag-ingnan. Kaya kung dili siya nagpaubos, wala siya mutuman sa sugo sa Dios, sa paghalat, sa tinud-anay nga paghalat.
Kay ang tinuod nga nagmapanyaw sa anong may sumutuman guna sa kung sa'y ipabuhat sa Diyos. Dili pwede mga igsoon nga muangko talo, nagpanyaw sa anong man ko. Apan wala ka mubuhat sa kabubuton sa Ginoo. Imong ipaabot sa kalibutan nga Kristohanon ka. Kumusta man ang kinabuhing Kristohanon? Imo bang ihimo ang pamaagi sa pagka-Kristohanon? Mao nga sa panahon nga kita mangayos Ginoo, dili kita hatagan. Unya sa diha nga dili ta hatagan, tan-awan na si Abel. Wa man si hatagi siyang gusto, yan ipatay ang igsoon. Unya kay wala man nalilong sa Dios. Ningon ang Dios, Kain, asa naman imong igsoon? Naduog na ko ang iyang tingog sa kaumahan. Ang sa giingon ni Kain, magbalantay ba ko sa akong igsoon? Bisan siya maigsoon, dapat niya itong panahon na min-angkon siya nga nakasala na siya. Apa nagpagahit pagyapon siya siya kinabuhi. Karong panahon na igsoon, ayaw ta pagpagahit. Dili ta pwede magtikpa ka ang ingnon. Kaya sa panahon nga ikaw, ang naasa lisod na pasitwasyon, posibilidad, na dili na yung tatabangan sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan. Nganong dili pa man ulahi ang tanan. Buhi pa man ta, naginhawa pa man ta, napamatay puso, napamatay panahon nga ihimaya, muhimaya nga tos Ginoo. Ang mga alagad sa Ginoo kanunay nagpahinumdum kanato. Pinaagi sa balang kasulatan. Mao nga kung mga yuta, dapat natay buhaton. Dili lamang kinangayuta, nawatay buhaton igsoon. Tanan nga kahimtang og sitwasyon dapat mong agi kag sakripisyo. Ang atong oras karon igsoon, alas 2:41 sa kahapon. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban. Iningatag na o dapit sa kahapon. Mo-focus ta sa pulong pagpangayo. Mao nga sa atong nakahimtang doon na tayo gipangayo nga wala nato maabot. Kay maulagi na, dautan man ang ato matuyo. Tingali kung aduna tay kaptangan na mahimutang dato, mausab ang atong relasyon sa atong silingan. Mausab ang atong batasan kay nadato na lagi. Mao nga sa panahon nga ikaw iyang pahinumduman, ayaw nag-ikasakit, ayaw ipasumangil sa mga pastor, ayaw ipasumangil ni pastora, ayaw ipasumangil sa imong silingan na napurdoy ka. Doon na kay daghang obligasyon sa imong isigataw, pinaagi magod nila. Ayaw, mas musamot ang imong sala atubangan sa Ginoo. Mas imo pang gidugangan ang imong sala atubangan sa Dios. Kay ang imong sala nga imong nabuhat, imong giduhi ngadtos uban. Ang imong ginuhatan, dili angayan imong iduhi sa imong isigataw. Ang imong sayop ayaw ipasumangil ni pastor ni pastora. Ayaw pasumangil ni sister ni brother. Ay imo nang sayop, dili na sayop sa uban. Lamang mga igsoon, di kinahanglan matugkad nato ang kasaysayan o ligtunganay sa balang kasulatan. Ingon diri mga kaigsuonan, mo-focus ta sa gitawag pagpangayo. Usahay ang tao masipyat sa pagpangayo, masipyat sa pagbuhat pag-una. Tan-awa ragot ang Mateo Kapitulo 7 versikulo 7. Tungod kay ang tao nangayo wala unaha o kwestiona o wala na insakto sa proseso ang iyang pagpangayos Ginoo. Ako kining basahon. Dapat ang imong buhaton nasa gitawag step by step. Dili pwede nga mo lakaw mo angat ka sa kahagdanan mo direkta kas katapusang ang mura tak Dracula anak, mura tak manananggal anak, dili mata manananggal. Dapat step by step, dili ta magdali. Kay ang panalangin sa Ginoo naas insaktong panahon na ikaw dili magkabalik-balik.
nga ang tao, mentalidad manggo sa tao, kining gitawag pagka madali-dali. Kadaghan kay mga organisasyon sa bugat nga rason o katarungan tungod sa pulong nga gitawag pagdinali-dali. Mao nga ikaw o ako magpaabot sa insaktong panahon nga kana mo abot gina nimo igsoon. Mahinungdan daghan kay magdali-dali. Sa diyang pagdali-dali nangabali. Kay nagdali-dali. Grabe kay kaulbo-ulbo ga aso sa permirong arangkada mura ba katong motor nga two-stroke. Magpanikan pag-abot sa pila ka kilometer na overheat. Usa ka sambingay ilustrasyon sa mga butang sa kalibutan. How much more ang atong pagpangalagan sa Ginoo. Wala gimater nga ikaw likon kaayo karon. Wala gimater nga karon dasig kaayo ka pagkaugma piting luyaha pa. Pangutana ko, makaabot ba ka sa finishing in line sa pagbalik ni Jesus? Dili. Kaya matabunan makas mga problema. Ingon diri sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 7. Nagsaysay ang kasulatan kung angay nimong hibaluan ug sabton ang Biblia. Kung unsay angayan nimong buhaton ug pangayoon. Tan-awa ra gud diri. Dinhi sa Kapitulo 7, versikulo 7. Nganong una man yun nga gidiska sa Biblia ang pagpangayo. Wala giuna ang pagpangita. Wala giuna ang pagtuktok. Ngano man, sukdon ka sa Ginoo kung muampo ka ba pinaagi sa pagpangayo o pag-ampo. Now, unsaon man nimo pagbuhat sa insaktong pagbuhat na wala man ka mangayos Ginoo o giya. Wala man ka mangayo sa kaalam sa Ginoo. Wala man ka mangayo sa kahibalos Ginoo mga pinangga. Ang imong giuna, imo mang gibuhat ang pagpangita daan. Imo mang gibuhat ang pagtuktok. Niingon man ka, o di gani ko hatagan, muundang kong simba oy. Sa tupa sa imong pagpangalagan, pagpaasiip lang di ay na. Matawag ta gitawag og tikpa ka orong ikon. Di ba? Bisan ang tao dili pa mo ingon tikpa ka orong ingnon. Sa iyang gihimo og proseso, di tikpa ka orong ingnon na siya. Sa atong kinabuhi maigsoon dili pwede. Nga unahon na to pangita, paulahi ang pagpangayo. Nganong niingon ang balaang kasulatan pangayo, pangita, pagtuktok. Sa diha nga imo kining mabuhat nga step by step. Wow, di ba tagaan ka sa bisan unsa nimong panginahanglan. Bisag unsa ang pagkagbuli sa imong mga sining. Bisag unsa ang pagkag-underestimate sa uban. Apan kay ang imong gibuhat nagsunod sa kamatuoran, nagsunod sa insaktong proseso sa kasulatan. Walay makapugong nga tao sa kalibutan. Kay ang Diyos kamhanan o walay makamisyon sa iyang pagkakamhan. Ikaw o ako igsoon, way katungod o way authority nga mumando sa Diyos. Lamang paghulat sa insaktong panahon nga ang panalangin mo abot kanimo. Apan timan kung dili ka ba makahikalimot sa pagpasalamat unya sa Ginoo. Usa ka alagad sa Dios niingon siya, kung kamo mangayo, kung kamo mangita, kung kamo magtuktok, tagaan gyud mo sa Ginoo. Apag pagbantay sa panalangin kay basig maunay mahimong ulang sa imong pagpangalagad pagduol sa balay alangkuanan. Ikaw o ako igsuon adunay kagawasan sa pagdesisyon o paggamit sa panahon kay buhi pamatas kalibutan. Dili pamata mga patay. Dili ta pwedeng magpagamon sa atong kinabuhi nga tinawhanon. Dili ta magpagapos igsuon sa atong tawhanon kinaiya. Kung dili magpagapos ta
diya sa kinaiyan ni Jesus, aron si Jesus mismo atong mapasulod mismo sa atong kasing-kasing una-una. Amen ba? Sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3, manghinaot ko uban ang kinasing-kasing nga unta ang mga minsay sa Dios nga inyong madungog kikan nining mao nga istasyon. Adunay dako nga pagtulunan, adunay dako nga ikatabang sa panahon sa inyong panginahanglan. Wala man ni ikatabang personal or financial para sa inyong panginahanglan, para sa inyong pisikal, apan diha sa espirituhanong bahin. Dako na kaayo nag-impact nga ikaw ug ako mahibalo kung unsay angay natong buhaton nga malipay nimo nako ang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ako ning basahon last nga mga bersikulo nga akong ikapaamig. Tan-awan ako. Ang giuna pag-discuss diri pa ngayo kamo kay paghahatagan. Wala nag-ingon ang Biblia, pangita kamo kay hatagan. Pulo nga pangayo nag-ampo kas Ginoo. Sa imong pag-ampo nganong gihatagan ka kay nag-ampo kas Ginoo. Lord, tagai ko niini. Wala ka nindrik ka sa pagpangita. Minong dandagan kay mga tao nga nangandoy, diktag pangita apan wala ka panganangit sa Dios. Hinungdan napakyas na failure. Kanya maubanay ato ang himuon atong pasangilan si pastor, si pastora, si sister, si brother. Sa mga kapakyasan nga atong naangkon ining kalibutan. Sa imong sala nga nabuhat sa Ginoo, nabuhat sa imong sikataw, ayaw ipasumangil ngadto sa uban kay musamot ka silutan sa Ginoo sa ulahing mga adlaw. Mas musamot o kabut-at ang imong alto bangon mga pinangga. Kay ikaw may naghimo, ikaw may nagbuhat, dili man ang uban. Usa na siya kabut-at nga rason, pasumangil naman na. Igsuon ingon diri, pangita o kamo paghahatagan. Pangayo kamo o kamo paghahatagan. Pangita kamo aron makakaplat. When we talk about pagpangita, that is doing. That is action. Kung nangayo ka kaalam sa Ginoo, dili ka kabalong mo sakripisyo. Layon kang mahimong magwawaling apektibo, wa ko kay basa-basa Biblia. Kung saan man imong pag-discuss, even sa pamantalaan. Kung saan imong pag-illustrate ang pagkamayos Ginoo, nga wa masab kang nagkinabuhi, sumala sa balang kasunatan. Kanunay lang kang matukan. Kanunay lang kang dihado. Kanunay ka lang alanganin. Kay may mas musamot man ang imong sala ato bangan sa Ginoo. Hello, nakuha ba na to? Ingon diri igsoon, pagtuktok o pag-angkultahan, pag-aablihan alang kaninyo. Ingon ang urso, kay ang mangayo hatagan o mangita makakaplak o ang magtuktok ablihan. Kamong mga amahan hatagan ba ninyo? Bato ang iniwang mga anak kung mangayo siyagpan. Usa ni siya ka illustration og sambingay nga ikaw amahan, imo bang hatagan ang imong anak og bato kung mangayo og pan? Kung imo nang yanuhon pagsabot, nganong hatagan man imong bato nga dili man makaon? Mga panag ng imong mga anak-anak. Igsuon ang Dios, andam og ready siya nga mo panalangin nimo. Lamang unaha ang tag-iya sa mga butang nga mao ang Dios. Ang pulong diha sa Mateo 3 versikulo 30, Mateo 6 versikulo 33, apan mao'y unahan ninyo pagpangita. Nagiskot ang Biblia, apan mao'y unahan ninyo pagpangita. Ngano giuna magyud
sa kasaysayan dinhi sa Mateo City City, pangita. Kay kasagaran sa tao unahon pag pangita, wala na ngayo. Mao nga niingon ang Biblia, pangayo, pangita, pagtuktok. Nangita ng daan, nagtuktok ng daan, pero wala siya mangayo sa tag-iya sa tanang mga butang. Ato kini nga basahon waatras ta sa kapitulo 6 bersikulo 33. Tanawa ra ko dire sa 33. Sa maong kapitulo 6 bersikulo 33. Sakto ba ni mga kaisunan? Ako ning basahon. Niingon dire. Apan labaw sa tanan. Labaw sa tanan. Wala na ilaing diskusyon nga moingon gani ang tao, labaw sa tanan, labaw bisa sa tanan. Wala na ilaing pang step ana. Pinakalas na ng ang-ang, labaw sa tanan. Kay moingon pagani kang naapay labaw ana, oy, naapay sunod ana. O di ba? Dili na siya matawag labaw sa tanan kung doon na pa'y nagsunod. Mao nga niingon ang Biblia, labaw sa tanan, paharian ninyo ang Diyos. Mao manggani kung ang Diyos dili maghari sa tawo. Ang mohari sa tawo, mao ang tawo tinawhanon kinaaya mo na'y maghari, ma-failure gid ang tawo. Kaya dili naman maghari ang Diyos. Ang mugiya na tinawhanon naman. Di naman na patuog istorya. Bugardo naman ang tao, kay moingon man ang ako naguni. Naago ko'y kahipalo, suitugod ko. Kinsa raman mo, nawa na daghan na kay masakitan. Kunya sa panahon nga ikaw maning hanglan, napabakahay kaha kay nawong ikatubang sa mga tao nga imong gipasakitan. Kana og do na kay kaulaw. Hello. Pamaagi sa Dios igsuon aron ta dili madihado. Dapat maayo tag relasyon sa atong isig ka tao. Kay even mga kaigsuonan ang imuhang gisaway, ang imuhang gipanghimaraot, mutabang nimo sa panahon nga ikaw nagkinahanglan usab. Wa action bikag sa bunto igsuon, matihaw biya ka. E ngano man, sa imo pa lamang pagkakita sa tao nga imuhang gibisyo, moingon man ka, hala, wala kaha ni magdumot. Di ba ikaw gani maigsuon nga moduol sa mga tao nga imong giisyuhan? Hatok na gani ka. Inana igsuon ang Biblia aron ikaw ug ako ana sa insaktong proseso dias pagpangalaga. Tanawa ra ko diri igsuon. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Na unsa may ato nga magkinabuhi, unsa o man ato pagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo, nga kita may magbuot. Kung dili pa kita'y magbuot, mangayo tadaan sa Ginoo, usa ta mangita, usa ta mutuktok. Nag-ampon atas Ginoo, Lord. Kung imo ning kabubuton matuman, tan-aw lang gud si Jesus. Niingon siya, amahan ko kung mahimo kwa kining kupas sa akong mga pag-antos. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Wow! Ikaw na kabuti sa kung saon pa. Lamang dawata ang kahimtag sitwasyon kung unsa may atong kahimtag sitwasyon karon. Ingon diri, kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Pulong nga ra, that is nagsunod na. Wala naguna ang ra. Dili na sa gitawag og past tense. Dili na sa gitawag og present. Kay ang present karon nga mga pangitabo. Ang ram na igsoon nag-illustrate na ugma or sunod bulan, sunod tuig ug sunod pa tuig. Minungdan ang tao dili ka agwanta. Dili ka paabot. Kay moingon man kapoy ning pagpangalaga. Daghang pagsulay. Timan sa imong pagpangalaga, ikaluhaan ka ng mga pagsulay. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live. Luzon, Visayas ang Mindanao. Ibig sa laing mga nasod. O sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3.
Manghinaot ko igsuon ang matagpanid, ang matagyugto og panahon nga kita nagkauban pinaagi sa kahanginan. Manghinaot ko nga hatagan nato ni igong jubong aton aron ikaw o ako dili magmahay sa ulahing mga adlaw. Mga alagad sa Ginoo kanunay ni nagpahinungdo. Dalay ko ng Ginoo ang atong oras karon. Alas 3 untok sa kahapon. Ato kinisirihan des mga pag-ampo sa samang takna, sa samang higayon unyang kadlawon. At tunausap kita sa ato nga programa ang imong pulong milang parahan sa kumanga tiil o kahayag sa kong alagyanan. Maong ang inyong ubos nga alagad kanunay kining nagmaymay, kanunay kining nagpahimangdo, nagbase sa kasulatan, wala nagbase sa among nahibaluan. Lamang ang among gihimo, wa mi nagbase sa among kaugalingong kinaadman, kay nasayod mi nga ang among kinaadman mo'y among saligan, mahimo gayon ming mapakyas. Kung ang kaalam o kinaadman nga among isaligan aron kami makawali sa mga sa FM radio o sa media, mapakyas kami. May nungdan ang tanan namo nga gihimo nag-agan sa kinaadman sa Dios. Mao nga bisan unsay mga advice na angay namong buhaton, among dawaton kay advice man. Among ikalipay, dili na mo na ikaguon kay kaayuhan man. Mao na hinungdan mga kaigsuon na kadaghan kay napakyas sa kalibutan kay dili lagi maminaw. Mao lagi kay taas na grangko. Kung ang tao dili maminaw, muingon ko, naa ang garbo. Igsuon wan una to na sa atong kinabuhi. Kay dili yuta mauminto kung naa nato ang garbo sa tao. Mag-ampo ta igsuon. Labing gamahanan og sinimbahon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat Amahan sa imong pag-iguban. Salamat o Diyos sa mga panahon na imong gihatag ka namo. Aninawa kusog na imong gihatag ka namo. Way hunong ang among pagpasalamat kanimo. Labaw sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM, sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod Lord Jesus. Salamat o Diyos sa kalampusan sa ako ang kapikas kinabuhi nga imong gyud nga gihatagan og kadaugan. Samtang sila nagapaabot sa mga schedule sa mao nga pag-flight going to Saudi Arabia. Pauni o Diyos og mga anghel. Padala o Diyos ang hilibuan ka mga anghel sa pagpantay silang kinabuhi. Ipahilikay sila sa bisan usang katalagman, sa bisan usang disgrasya. Lugobi kanunay sa imong hamili nga dugo. Tabuni o Diyos kanunay sa imong hamili gamhanang mga pakuangan. Even sa iyang mga kaubanan, nga mahimo siya nga kahaya, mahimo siyang good example sa iyang mga kaubanan. Labaw sa tanan sa ilang mga matag pamilya nga nahabilin sa Pilipinas. Lord, giyahi ang matapusan. Nasa ilang nga pila ka mga katuigan, sa ilang nga kontrata o Diyos sa laing mga naso. Ila kining makaya, ila kining malampos, o ila kining mahuman pinagi simong tabang. Salamat o Diyos, bisan pa man sa among istasyon manager o Diyos, Pastor Gideon Candelario, Pastor Aracel Candelario, uban silang duha ka mga anak. Even sa among general station manager, Ama, uban sa tibok yang panimalay, ug sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, sa tanan nga naminaw karon nining mao nga dati, sa tanan nga nagpatalinghog nagasunod nining mao nga programa sa kahanginan, sa tanan nga mga FM radio o Diyos nga naa karon silang panimalay. Panalangin ni ang ilang kinabuhi. Kung unsa may angayan, kung unsay angay nilang buhaton ang ikaw mahimuot, hatagi sila o Diyos o pamagi. Ihatag nila ang pagsabot o hatagi sila o ablihi ang ilang kasing-kasing muna-una o sa labutan. Nasamtang aduna pa may panahon, samtang aduna pa may higayon o Diyos, ngang among kinabuhi ma-inline gayon sa imong mga pulong mga minsay. Sa tanan karon nga mga viewer, sa tanan karon nga ning paambit sa imong mga pulog mga minsay, panalangin ni ang ilang mga kinabuhi Ama.
labaw sa tanan sa ilang mga panginabuhian, mga negosyo o sakyanan, mga butang imong gitiyar kanila, even sa ilang mga panginahanglan, mga panginahanglan mas ilang panimalay, labaw sa tanan, ihatag kanila ang maayong panlawas kanunay. Salamat o Diyos, kadaugan kasiguruhan na anong yun sa imong mga kamo. Dungog himaya, nga nalanggod kanimo ang tanan. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-ikupan karon, nilingtap na og dapit sa kahapon no, ang atong oras alas 3. O niya, medyo hapon-hapon na gamay. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban-uban sa samang takna sa samang higayon, alas 3 sa kadlawon hangtod sa alas 7 sa kabuntagong. Mag-uban ta sa atong programa. Undo ug mga adlaw utob lang ko alas 5. Kay Sabado man mga igsundo na ko'y klase sa eskwela. Mauna nga ako nga ipuli ang ako nga kinabagulangan o padayon sa mga ratings sa tanan natong mga kahikalaan nga palibot nining mao nga estasyon. Dalay ko ng Ginoo sa may katapusan, may muta, may hapon kanatong tanan, may pagpangapi, may pag-break time kay last days man ron. Kung nagtrabaho ta mga kaigsunan, maoroy gitawag og merenda. Salamat sa Ginoo. Dalay ko ng Ginoo. May hapon kanatong tanan.